Hi guys, doon naman ko here. Doon walang pera, meron lang. Yeah, bang. Nagtanaw asawa bang. Kumunsa daw ako ang mga kaagi sa una itong mga batan-on. Ako siyempre, hindi naman ko. Doon romantiko ako. Ako ang itunggan. Tinood naman itunggan. Real talk ta. Saan yung real talk yay? Gusto mo ka dungog real talk guys? Real talk! Una man good guys. Ninamduman lang ako ba? Tawanan kayo ba? Sa mo ang pagkabataan sa una, na bansalan mi. Grabe ang kaagi tayo. Bukid mo na mo walay kuryente. Lisod kayo kalsada. Pero, kay mga kugihan kayo mga batanon, iskutan yung mga uyab-uyab sa batanunan ba? Isa ka ako na guys, kay misita ko ba? Ako ang kuan ba? First time na ko nga nang gusto ko makauya ba nga first nagikuan sa first time no ulba adlok pero so nada lay kaya lagi sa tanog to ba di ngit-ngit kayo ang kuan guys walay kuryente so among akong dala kuan na jud anang sulo dako kay sulo pasag sulo antos balay sa actress si tayo ayo ana ini ya wala man toy mga ginikanan so yang lula lang siya nagpuyo. Shout out sa imo. Tubag na yang kuan ayo. Tubag din yang lula guys. Oh, sot. Kita kayong kuan. Dito niya bet ba. Siyempre, yagit kita kay ako sa una magkabatanon, farmer ko Tubang na aktris, katong niyang lula. Dong. Nasa, siyempre, kay maya kita magpa luy-luoy ba, kami nang danglan. Nasi tut, dihati. Siya. Oh, naaman. Saman, ito yan mo. Isugli kayo. Kung misita, unta ko, diba, kung pwede lang. Ha? Misita, kabata pa niyo, misita, ibuyab na mo. Si wala may maguyab-uyab manguyab balang ko wala na mo siya mabuhat yung lula kay di medyo kumuhawa o di ko tubangon siya tubang ko sa actress ato nang lakto istorya na dito kay mo ni pinakatawanan ng pirate ba di kong ingon ba hangyo ba so ni kuan nimo kanang gusto nimo sa lalaki day ako wala man sa kuha tanan daming doon romantiko ba wala man sa kuha tanan pero napugi ka pahambog sa mo mag-umawi ako. Katong actress guys, narbaho to sa Digos City sa una. Sugot ko niya, laktot na kasi yung sugot kay siguro gusto mo sa kuha. Dugay na mo istorya rabta nami og ginang kuan kanang kadlawon. Ana siya nga. Ni ana ko ba, nangutana ko ba. Kay gusto na ako amo to sa pinakaon sa kong nauna, akong nasulod sa nauna, ginana ko siya nga ay balik do kanang trabaho man sa Digos. Ay sa balik dito sa Digos ni bago pa lang ganito nagkauya biyaan na yung ko nimo ha. Karon nakadungog ang iyang lula. Ingnan ako siya nakutana ko ba unsa man day imong palabihon di ay imong trabaho o ako. Nada papili-pili pipig. Karon kana kadungog ko ning lula guys. Ana raw kalit sa likod. Siyempre, trabaho, yun. Mama din tubag yung lula, nakatawa lang may kalugawa. So, shout out sa mga inana nga klase nga mga, dili, walay daw tanan na. Okay, siyempre, nag-protektar naman mo sa inyong apo, sa inyong mga anak. Pero katawanan lang ba, sa ang part. So, kagi na ba, nga na, kung ano ko ba, batang 90s ko So, nagaring nana nga kuan guys sabi na kung natulog din ang lula animang mata mo na minaw mo na kung sa mga ate siyempre kasagaran ko sa maguyab ta ang di ba ginato na mga kuanan tanan pwede nimo istorya nga marag balik kada mo kung nguyab tay balik giya ko na imong sarili sa actress god di nimo na pakapinan di na may igsads na di nimo na sobraan ari ka mahalin ingan hambul-hambul ipek ka ingay di mo ram kuan ni mo sabot ka discourage ang kuan na mo koy kuan preso uban wala
wala ba't kung manguyab ka? Parang ka nang nag-interview sa trabaho ba nga? Baligyan mo imuhang sarili para dawaton ka sa trabaho. Di apod sa panguyab, imo po. Laban mo ni mo gay, laban pa sobra, laban na gamay ba? Tanakay 150 sa imong bitaka ino nimo na 800 diri. Ana ba? Example ba? Laban mo. Sos naminaw. Naminaw man ding lula di ay mo na may mutubag. Wala spacing doon romantic koy. Katudyo dingon na yung lula. Oy, gabi na. Ang gandang orasa. Di naman plan na matulog. Kung di mo matulog, magpatulog mo. Nga kung dalon niya nga po dito sa layo, sugot. ang ending, hapit ko gibuklarag bandig dito sa mong sala kay dito na matulog. Buhit! So to guys, wala na buhat. Uli. Sa mga nakarelate niya, shout out, comment down below kung sa'yo po yung mga kaagi na sa una. First time na, dagan pa tagisgutan ng mga kaagi na ko. Pero mga inungdan ko, magkatawan lang ka magkuhan ba? Gusto na i-share ba? Namalo ko labi nagtagabukid ka. Makara-relate mo kang mga inana nga klase ng mga kaagi. Moro to guys. Yes.